Nabalik na ang operasyon sa usa sa mga dagkong planta sa Visayas nga nag-forced outage niadtong Milabayng Mayo. Unsay epekto niini sa supply sa kuryente sa Kabisayan? Atong sayran pinaagi ni ining report. Sukad May 11, halos kada adlaw nga gipaubo sa yellow alert ug red alert status sa National Grid Corporation of the Philippines kon NGCP ang power supply sa Kabisayan. Kini human naguba ang tulo ka mga dagkong planta, ang TVI-1 ug TVI-2 nga parehong adunay tag 169 megawatt capacity ug ang PEDC-3 nga adunay 150 megawatt capacity. Gisundan usab kini sa pagkaguba sa ubang mga gagmayng planta. Apan pagka alas 2:40 sa hapon niadtong Miyerkules, July 1, nabalik na ang operasyon sa PEDC-3. Busa kagahapon, July 2, wa na gipagawas nga yellow alert ug red alert status ang NGCP sa Visayas Grid. Sa press conference nga gipatawag sa NGCP, gipahibaw niini nga sa hinapos nga bahin sa Agosto, mahuman na usab ang pag-ayom-ayom sa TVI-1 ug TVI-2. Ug sa Setyembre, pareho na kining balik operasyon. Apan matod sa NGCP, di sila makahatag og kasiguruan nga di na sab mapaubo sa yellow alert ug red alert status ang Visayas Grid sa mosunod nga mga buwan. For so long as for the remainder of the year, and there are no other unplanned maintenance shutdowns of that magnitude. Same with the Luzon grid, no? Kasi naghihiraman yung dalawang grid. Then we don't expect further alerts. But then, again, no, that is for so long as there are no unforeseen maintenance shutdowns on the part of the generating plants. Our outlook has greatly improved. We could not promise anything that there will be no more yellow alerts issued, because again, yellow alert is defined as if the reserve is less than the capacity of the highest unit online. Gitataw sa NGCP nga ubay-ubay sa mga nangagubang planta, mga karaan na usab. Many of those plants are still since NPC time pa na sila. In fact, there are already lots of diesel plants. Nagkanagang diesel plant, kanang diesel plant nga naa sa carbon, na mga planta sa Panay nga decommissioned na sila. Ug bisan pa man kung adunay mga solar power plants, dili kini makasustener ilabi na atul sa kagabhion. Hinuon gipahibaw sa NGCP nga ubay-ubay na usab nga mga power plants ang gitukod karon. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.